ibutan tao sa ang atong kaugalingon din kini nahitabo sa panahon ni Jesus. Una, ang lugar. Kining lugar sumapa sa gisgutan Tiro, siyudad sa Tiro o sa Sidon. Kini sa mga lugar dili na ni sakop sa Israel. Kundili sa pagkakaroon gitawag na og Lebanon. Unya ang history ni nga kini mga lugar kaniadto ang original nga mga inhabitants mga kuan sila mga Canaanites, no? Unya paabot nila Moises na-appeal kini sa gitawag nila og yuta nga gisaad sa atong Ginoong Dios, ang yuta sa Israel, no? Unya dunay mga pipila ka mga Canaanites nga nahabilin. Muna nga dito sa Tiro ug Sidon, muna sa kababay nga sumala pa taga Kanaan. Muna nga ang pangutana nganong naabot man si Jesus didto nga sumapa niya iya sang gisulti karon nga ako gipadala ngadto lamang sa mga nawalang karnero sa nasod sa Israel. Israel Roman. Pero niadto siya sa Lebanon o Tiro o sa Sidon. Doon sa katuyuan ang atong Ginoo ini. Kay iya man gikakuyog ang iyang mga tinunan. Basin pasiuna ni sa iyang unya nga itugon kanila, no? Nga tinuod unahon nato ang taga Israel pero wa mapasabot kutob rata diha. Adto pod usab sa tanan sa tibuok kalibutan. Sumina nga bisan tuod ni ata sa Israel, ato ta sa bang nasud gyud. Kay mo man ang iyang gisaad. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan. So mo na og posible mo na iyang katuyuan gayud. So kay dito man siya natural ang taga dito kay bao labi na usa kini ang taga Kanaan nga usa ka babae, no, taga Kanaan. So bisan tuod dula ni factions gid sila daan. Ang mga Hudeo o mga taga Kanaan or Canaanites, di gina sila makaduol pod kaayo. Di kay suod sila, no? Sama sa taga Samaria. Di sa kay nila suod nga mga katawhan sa taga Israel. Aron Hudeo niduol kaniya, no? Kanaan, taga Kanaan, babae taga Kanaan, miduol kaniya. O dili ra bang mga taga Israel nag-isip nining mga tawhana nga taga Kanaan dili ni sila mga anak sa Dios. Para kanila bisan tuod dili gyud sila pagano nga walay pagtuo sa Ginoo pero mana ilang pagtuo sila ra gyud ang anak sa Dios. Pero bisan pa niana ang pagtagad nila ngadto sa taga Kanaan kining babayhana wa gyud siya magpapugong. Miduol gyud siya ngadto sa atong Ginoong Dios og sumapanyor na kaliwi in town ako kay ang anak kong babae ang anak ko nga babae nang masakit gyud, no? Unya mananingon ang atong Ginoo para ra man ko sa taga Israel good, no? Nya kuhaon ang kalanon sa anak ipakaon sa mga iro. So nindot sa kayo ang tubag niya, no? Tinuod ka na, senyor. Pan bisan ganing mga iro makaon man sa mumko. Nga tinuod kun doon na tayo mga pets, no? Mga buhi sa ato, kaunta, reganan, mga anak, maghinay-hinay gyud ug maghilom paghatag o pagkaon sa iro ba o sa iring ilawom sa lamisa. Manay ang gigamit nga gitawag og sambingay sa ka babae. Nga kay giingnan man niya nga dili maayo nga pagkaon ang pagkaon
sa mga tao, pagkaon sa mga iro, ingon sa siya, pero makakaon sad mi. Kung dunay gamay lang, unta, bisa dalang mahulog, na gikan sa lamisa, makakaon. Mananingon ang ato Ginoo, pagkadako gayud sa imong pagtuo, o pagsalig, matuman ang imong gihangyo. So, pagkadako sa imong pagsalig. So, doon na day, dagko, doon na sa ginagmay nga pagsalig. No, kung doon ay dako kayong pagsalig o dako kayong pagtuo, doon na sa gamay sa pagtuo o jutay nga pagtuo. Muna makapangutan naman ta nga manang uban, dali naman kayo mutuo, na may sa uban hinay sa kayo mutuo. O ang ilang pagtuo, dagko ang mansang gagmay. Kung atong tanawon karon, hilambigit na to, kaya kini naghisgot man ni o espirituhanon. Kung naghisgot ta ng physical, kadakanan good, doon na tayo sugatan, kanang tawana, ng masakit. Ang ato gidang ipangutana, no, sa ato kagalingon, ng ato kaniya o ng ato soban, pero wa ba na sila'y kaliwat nga dunay sakit ingon ni ana? O biyan, may ngunta kanin sa tawanan, no, kuhan kayo, luya kayo, hinayon kayo. May ngunta sa ta, mamana yung mga kadugua, hinayon gina sila. No? Sa to pa, di yung kaya na sa mga healthy persons. No? So, ang physical nga kahimtang sa usa ka tawo sa ay tungod ka na sa kahimtang sa mga ginikanan ba o mga kadugo na to. Makaapiktar kaayo. Pananglitan. Kana sila mga diabetikon, mga diabetic kaya na sila. Mo day ang iyang anak diabetic pod. Unsa ang katinuod sa atong physical nga kahimtang, tinuod po na sa atong spiritual nga kahimtang, kalagnon nga kahimtang. Tinuod ang atong mga ginikanan mag-apektar sa atong genes na to, sa atong kaluya, sa atong physical, mausad ang spiritual. Kuno sa gali ang spiritual na to nga kahimtang sa atong mga kagikan na to, mag-apektar sa kahimtang sa ilang kabataan. Kung mananglitan, hinay kayo ang pagtuo, gamay kayo ang pagtuo sa mga ginikanan o mga ginikanan ba o sa mga kaliwat ba. Naka-expect po ta maliwat ang mga sumusunod nila. Maliwat po. Nga kung hina sila, hina po ni. Ang iyang espirituhanon nga na muna nga weak kayo sahay. Yun, may mo sa weak kayo o kanang huyang kayo mong pagtuo tungod kay nagpabaya ta. Sama nga atong lawas, imbis basko kayo, nagpabaya ta sa atong lawas, abuso ta sa atong lawas, muhinay gina, o muhina gina siya. Mausad ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Mausad ang atong pagtuo. Kung nagpabaya ta sa atong pagtuo, natural, magkahinay po na og kawik gayod. No? Magkahinay po na hinay nga magamay gayod. Kadawang pangutana, doon naman tayo hina kayo, gamay kayo pagtuo, unsaon man nato pagkadagko sa atong pagtuo. No? Parehas gapon sa atong gitawag na to og physical nga kahimtang, hastang kalagnon kahimtang, paparehas gyud. Di ba, nakinahanglan kita og gitawag og exercise sa atong mga muscles. Atong mga muscles, kani ato, lagsi kayo, mubiya galita, magkahinay gyud ang atong mga muscles. Pero ang atong mga muscles, kung galing nagsige tag exercise, natural ligon ta, baskog ta, masad usahay, ang di kayo usahay, hasta pod ang pagtuo nato. Kung galing walay gamit, why exercise ang atong pagtuo, maka-expect na muhinay gayod. Talong pangutana, kung hinay, unsaon man nato pagpalagsik nini
So mana kung ingon, exercise. Exercise. Ginagmay lang. Hinahinay lang usa. Kaya ang pagtuo, panagsay ka nang gitawag bitaw og leap of faith, no? Kanang lukso sa pagtuo dayon sa hinay-hinay sa mapananglitan. Ang exercise ining pagtuo nato sa ebanghelyo. Pagbasa nato sa ebanghelyo, pagmamati nato sa ebanghelyo. And then ayagon nato sa itong kagalingon. Pamalandungan nato ang maong pag-ebanghelyo nga itong nabasa. No? Ikaduha, sa atong mga pag-ampo, labi na sa atong concentration. Mo concentrate ta, no? Sa panahon sa Santos nga misa, nga din atong ibayaw atong Ginoo, padayag ta sa atong pagtuo, Ginoo ko, Dios ko. Kung labi na kayo, diya sa atong pag-ampo na, no? Constant prayer. No? Kung ang atong object sa atong pagtuo ang Ginoo man, kay Ginoo man, nakinahanglan kita nga doon na tayo constant nga communication niya, di ba? Doon na tayo signal yun niya. Kung wala tayo signal kaniya, ang object na to, mawa po na. No? Ang atong gituo, atong pagtuo, ngadto kaniya, kay weak makayag signal ta. So man nga, unsaon, constant practice, no? Exercise sa imong pagtuo. O labi na gayon, nga gipakita karon sa ebanghelyo, no? Nganong nakapadayag siya siyang pagtuo kining bayhana. No? Tagakanaan siya in full humility ni duol siya sa Ginoo. Bisan nga mga babag sa iyang pagduol, iya ka ng gilakangan. No? Isa to nga dili siya taga Israel, pero wala balihan niya. Ang kaulaw nga duol siya sa stranger, gani. Dili madali-dali pagduol kaniadto kini mga magtutudlo sa mga kababayan. Pero iya ka nang gisaguban, iya ka nang gilaktan gyud, no? Gilakad gyud siya. Unya kay nga naman wa siya mangayo sa iyang kayuhan. Kun dili tungod sa dakong gugma nakapadayag siya sa iyang pagtuo ngadto sa Dios. Ang paghigugma ngadto sa iyang anak. Sumuna ang usa gyud o nindot nga makapalig-on sa atong pagtuo, the practice of love, ang pagpadayag o ang paghimo o kayuhan tungod sa gugma alang sa uban. Kung galing ato kanang himuon sa maghihimo karon sa ning babayana, siguro kita malig-on po ang atong pagtuo. Kaya ang pagtuo o ang paghigugma usana na, no? Pareha na release sa train, dili kayo sa kaagianan, duha gyud ra kabuk. Dili pikas ang agianan sa train, gugma, ang pikas mo ang pagtuo. Gipun-an pagali ni, no? Nganong gipun-an man ni nga makaingon ta, kanunay siya, no? Wa siya muurong kausa, o hangyo kausa. Kanunay gyud siya. So naagid siya paglaom yun. So diay, niya nang paglikon sa pagtuo, ang pag-practice food. Ang pagpadayag sa imo dakong paglaom, labi na dakong paghigugma, o ngayon sa tingali ang atong Ginoo, pagkadako sa imong pagtuo. So muna atong ipangandoy yun, no? Muna atong tinguhaon san. Masa ang atong pangayoon sa Dios, tabangan tagayon niya, dili lamang sa atong pagtuo, kundi sa atong paghigugma, labi na gyud usab sa atong paglaom. Hinaw ta.